Sa Maasin City sa Southern Leyte, imahin ni Senyor Santo Niño de Malitbog nga nawasud sa 30 ka tuig mabalik na sa Maasin Diocese karong buwana. Sinulog og Kaplag Festival sa Ulugon Unya sa Maasin Diocese. Ang report ni Femari Dumabo. Malipay ang gipaybaw sa Chancellor sa Maasin Diocese nga sa Oktubre 24 o 25, maabot na sa ilang lugar ang 30 ka tuig nga nawalang imahin sa Senyor Santo Niño de Malitbog. Ana-ana sa final stage sa restoration ang 300 years old nga imahin nga kasamtang anaapa sa kauluhan. Nabalik na ang karaan niyang nagway. Original even before kay katong nawa siya ang state adto kay needs badly needs restoration even during that time. So karon gibalik siya sa katong murag bag-o siya. Dugang ni Father Salang nga sugaton sa magsinog ang pag-abot sa imahin sa Senyor. Apan siguroon nga minus ra ang mga deboto isip pagsunod sa kamanduan sa Interagency Task Force. Nasabutan usab nga isip kabahin sa pasalamat motuyok ang imahin sa mga piniling simbahan sa Maasin. Sa pagka-Nobyembre 25, moabot ang imahin sa Senyor sa Malitbog Parish diin sa Ulugon ng Kaplag. Pabuon si Jacong asa kay karon na apay duha ka options, either ilan travel ang ninyo from Manila or through a privately chartered plane sa Pananawan sa Maasin na ay airport na gamay ang Maasin. So kung asa man siya mo abot, i-motorcade procession siya going to the Cathedral Church. Dugang sa Chancellor nga dakong selebrasyon dili lang alang sa taga Malitbog ug Maasin, apan sa tanang deboto sa balaang bata. Ilabi na alang sa pagsaulog sa ika-500 nga pagkahimugso sa Kristyanismo sa nasod sa sunod tuig. Ang Santo Niño na sa iyang pagpasabot dinhi sa among diocese na wa pa nakakaplag niya siya murag siya ang nag-reveal. He is the one revealing himself to us once more. And nagpahinumdum sa atong strong faith, devotion, ug paghigugma sa balaang bata. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.